Okay, maing buntag, maing ugto, maing hapon, maing gabi sa tanan nga mga naka-open nining ato nga video. Welcome sa ato na usab nga panag-uban nining ato nga YouTube channel ang Dalan sa Kaluwasan. Kini na usab ang inyong ibangilista sa social media diri sa YouTube. Brother Nelson Salban magapakig-uban kaninyo na usab niining orasa, niining higayuna alang sa ato nga pagpadayon usab nga pagtuon sa pulong sa Ginoo pinasikan sa balaang kasulatan. So salamat sa mga viewers sa atong sa inyo nga pagtan-aw sa pag-view sa ato nga mga videos nga atong i-upload dinhi nga YouTube channel. So tanan mga subscribers, salamat kayo sa inyo nga nag-subscribe mo sa ato nga YouTube. Inawat nga madugangan pa ni atong YouTube subscriber mga kaigsuunan. O labi na sa atong mga viewers. Sa first upload na ako nga video mga kaigsuunan, adto na natay 33 ka viewers. So salamat kayo. Gani kung imong basahon ang balang kasulatan mga kaigsuunan sa Lucas 15 versikulo 10 nga kung aduna lamay usa ka makasasala nga maghinulsol mga lagad sa Ginoo, aduna nay dakong kalipay dito unya sa langit. Mga anghel sa langit, mga igsoon, mga lipay daon sa pagka ang Ginoo, no? So ako usab nga nagahimo niini sa 33 ka mga viewers sa pagkakaron na ay usa ana lang nga mga lagad sa Ginoo, usa kana kadakong kalipay dito sa langit sa 33 ka mga viewers mga kaigsuunan. So kanang 33 ka viewers magpadayon na sila sa pagsunod sa ato nga mga videos unya ilang dawaton ang mao nga minsay sa Ginoo, mga lagad sa Ginoo sa tinud-anay unya maluwas adunay dakong kalipay igsuon sa langit unya nga may tabo. Muna nga salamat sa inyo nga pagtan-aw sa pag-view o sa atong pag-open sa atong YouTube channel ang Dalan sa Kaluwasan, o nagalaom kita nga ang Dios maga pakig-uban kaninyo. So mga kaigsunan, sa dili pa ta moadto pag sa unahan alang sa pagsugod sa ato nga topiko nga atong pag-isgutan karon, ang atong topiko karon pag-isgutan may tungod sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. So sa di pa ta mosugod yan na mag-ampo kita atong angyoon ang Ginoo nga siya mo pasabot sa iyang mga pulong pinasikad sa balang kasulatan. Among dalaygon may gugmaon na mga Dios nga mo'y nagbuhat sa langit sa yuta sa tanang magbutang labas ta na o Dios, ikaw ang tagiya sa among kinabuhi. Salamat kay o Dios niini nga kagayunan nga imong gihatag kanamo kauban sa mga viewers nga makahimo kami sa pagtuon pagpadayon sa imong mga pulong nga diin mo kini maghatod kanamo sa kahibalo ug labas tanan maandam among kinabuhi sa dili pa ikaw balik nining kalibutan. Mahimon kami o Dios nga takos ug angayan nga imong balikan ug kuhaon papuy-on sa imong langit nun nga pulianan bisan pa hangtod sa baong langit ug baong yuta nga among pagatun-an nini mga orasa. Salamat o Dios nga ikaw magagiya kanamo, magapasabot kanamo nini pinaagi usab sa blang espiritu nga magagiya sa mga nahuna ug kasing-kasing magapasabot niini. Amo kining gipangayo lauman madawat pinaagi sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. So mga kaigsuonan, ini mga orasa, mga higala, mga ka-viewers, atong tun-an ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ang pangutana una mga kaigsuonan, ang Dios nagpadayag ba diha sa blang kasulatan o duna ba siya gisulti diha sa blang kasulatan nga siya magbuhat o maghimo siya og bag-ong langit ug bag-ong yuta? Kay sa atong panahon mga kaigsuonan, naa nay langit, naa na po yuta sa atong kapanahonan karon. So ang pangutana, ang Dios magbuhat ba siya og bag-ong langit ug bag-ong yuta? Na atong basahon ang unang teksto o bersikulo mga kaigsuonan makita sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 22. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan, miingon si Yuba, mauman magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. So naay gisulti sa Ginoo mga kaigsuonan diha sa libro ni propeta Isaias diha sa daang tugon nga siya magbuhat og bag-ong langit, bag-ong mga langit. Bag-ong mga langit. Kay lagi
sa ato na nga mga gi-upload nga mga video o sa ato nga pagtuuna kung inyong tan-awon ang mga videos diya nga atong gi-upload mga kaigsunan ini nga YouTube channel, adunay tulo ka langit. Adunay tulo ka langit. Unang langit makita igsoon sa Hebreano 35 bersikulo 11, gihisgutan igsog kalanggaman sa mga langgam, kalanggaman sa langit. Unya, ang ikaduhang langit makaigsunan mabasa na sa Deuteronomio 1:10 nga mabasa dito bituon sa langit. Unya, ang ikatulong langit mga kaigsunan mabasa 2 Korinto kapitulo 12 2 paingon sa 3. Mabasa nato diya ang ikatulong langit o mabasa usab diya ang paraiso. So muni nga ang Ginoo nag-ingon siya sa Isaiah 66 verse 22 nga siya magbuhat og bag-ong mga langit. Sa ato pa unsa di mahitabo aning unang langit o ikaduhang langit. So muni atong susihon na pud sa sunod nato nga pagtuon unsa di mahitabo ni ining unang langit o ikaduhang langit. Kay ang ikatulong langit mao man ang paraiso sa Dios. Tuwa sa ikatulong langit mga kaigsuonan. So unsaon day sa Ginoo kining unang langit o ikaduhang langit. So ato lang tun-an sa sunod nato nga pagtuon unsay mahitabo ni ining langit nga atong mabasa diri sa Bang Kasulatan nga unang langit o ikaduhang langit. So ato nang subaybayan sa sunod nato nga pagtuon mga kaigsuonan. So nag-ingon din balik ko nato nga ang Dios magbuhat og bag-ong langit og bag-ong nga yuta. Wala man ingon ang bersikulo nga bag-ong mga yuta. Sa to ang ingon ang bag-o nga yuta. Nga akong pagabuhaton magpabilin sa akong atubangan miingon siya ug maingon usab mauman magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. So kung ang inyong kaliwatan karon mo na inyong bansagon inyong apelyido unya kon kamo maluwas atubangan sa matarong atubangan sa Ginoo kana inyong kaliwatan magpabilin na hangtod sa walay katapusan bisan pa ang imong ngalan. Kung unsa imong ngalan karon magpabili na nga ngalan nimo hangtod sa kangturan kung ikaw makapuyo ni ining bag-ong langit ug bag-ong yuta nga himuon sa Ginoo. Nang pangutana, kining bag-ong langit ug bag-ong yuta nga himuon sa Ginoo kanos aman ka ni maporma o mahimo sa Ginoo. So sa atong pagtuon mga kaigsunan si miagi nato nga mga videos nga atong i-upload, atong gitun-an nga ang Ginoo moanhi sa ikaduhang higayon ug mao kana ang pagsugod sa usa ka libo ka tuig ug sa iyang pag-anhi mga kaigsunan nga maoy pagsugod sa usa ka libo ka tuig iyang banahon ang tanang mga matarong ug kini iyang dad-on ngadto sa ikatulong langit uban sa mga buhi nga mga matarong. Laninon silang dungan paingon sa ikatulong langit. Ilang baybayon o ilang labyad ang unang langit ug ang ikaduhang langit ug moabot sila sa ikatulong langit. Ug sumala pa sa record makaigsunan sa atong mga pagtuon sa miagi nga mga video nga magpuyo ang mga matarong didto sa ikatulong langit sulod sa 1,000 ka tuig. Muna nga atong giinganlan na igsoon og bakasyon na siya didto sa ikatulong langit. Ang tanang mga matarong magbakasyon lang didto. Nga naman sa atong pagtuon sa miagi na nga pagtuon makaigsunan nga human sa usa ka libo ka tuig nga moy bakasyon sa tanang mga matarong didto sa langit, ang mga matarong mubalik og puyo niini nga kalibutan. Mubalik og puyo niini kalibutan. Og mao kini makaigsunan nga sa dili pa mubalik o moabot ang mga matarong dinhi sa kalibutan, kini nga langit igsuon o kini nga yuta nga atong ginapuy-an karon gibag-o na ni sa Ginoo. Muni atong mabasa makaigsunan sa agig pagpadayon sa atong pagtuon diha sa Pinadayag 21 bersikulo 5 mao ni ang giingon sa Ginoo diha sa libro ni Juan Pinadayag 21 bersikulo 5. Og ang naglingkod sa trono miingon tan-awa, ginabag-o ko ang tanang mga butang. Usab miingon siya, isulat mo kini kay kining mga pulonga kasaligan og matuod. Sa ato pa makaigsunan samtang kita magbakasyon dito sa langit 1,000 years dito sa ikatulong langit makaigsunan nganlan sa langit ng Jerusalem, ang Ginoo usab magabag-o ni ini nga kalibutan nga atong giapuy-an. So inig katapos sa usa ka libo ka tuig naanay bag-ong langit ug bag-ong yuta. Asa na mabasa? Kung atong gibasa makaigsunan ang Pinadayag 21 bersikulo 5 atras ta igsoon sa bersikulo 1.
ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta, kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanon naman ug ang dagat wala na. Sa ato pa naa na dinhi makaigsunan ang bag-ong langit ug bag-ong yuta nga himuon sa Ginoo inig katapos na sa usa ka libo ka tuig. Nganong mingon ta igsuon nga inig katapos na sa usa ka libo ka tuig? Kay di ba sa pagbalik sa Ginoo kini nga kalibutan ngit-ngit kaayo, kay ang bulan ang bituon ug ang adlaw dili na modanag, ug sa pag-abot sa Ginoo ang himaya sa Dios mao nay modanag sa tibuok kalibutan ug makita siya sa tanang mata. So sa pagbiya sa tanang mga matarong niining kalibutan mubalik usab og kangit-ngit kini nga kalibutan. So magbakasyon ta dito sa langitong Jerusalem sa ikatulong langit within 1,000 years. So kini nga kalibutan igsoon ngit-ngit ni siya. So muna nga igsoon nga ang Ginoo magbuhat siya usab bag-ong langit ug bag-ong yuta. Sa ato pa kini nga kalibutan nga atong biyaan puhon. Sa diha nga mabalik ng Ginoo, bag-uhon kini sa Ginoo. Muna atong mabasa sa Pidalay 21 bersikulo 1 nga gipakita sa Dios ngadto kang Juan Revelador ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta, ug ang unang langit ug unang yuta nahanaw na ug ang dagat wala na. So niini nga panahon na makaigsunan, ang mga matarong manaog na dinhi sa kalibutan. Kung kini nga kalibutan nga atong gipuy-an karon mabag-o na sa Ginoo, iya na kining bag-ohon. Sa diha nga mabag-o na kini makaigsunan, matapos na pod ang atong pagbakasyon dito sa langit. While kita nagbakasyon dito sa langit, makaigsunan ang Ginoo magbag-o niini nga kalibutan. Magbag-o. Bag-ohon kini sa Ginoo kini nga kalibutan. Nga naman ato nang matun-an sa sunod nato nga upload unsa day mahitabo kini sa kalibutan nga atong gipuy-an niining panahon na. Nganong bag-ohon man sa Ginoo? Unsa man day mahitabo sa yuta, unsa man day mahitabo sa langit? Ang unang langit ug ang ikaduhang langit makaigsunan. Mao na ang atong tun-an sa sunod. So niini nga higayon makaigsunan sa diha nga mahuman na ang usa ka libo ka tuig makaigsunan matapos na ang atong bakasyon dito sa langit. Mubalik ta diri pagpuyo diri sa kalibutan. Asa na mabasa? Bersikulo 2. Pidalay 21 bersikulo 2. Og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagan na maingon sa usa ka pangasaunon nga gidayndayanan alang sa iyang pamanhonon. Sa diha igsuon nga ang naa na ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta. Ang bag-ong Jerusalem manaog gikan sa langit padulong niini nga kalibutan nga bag-ong langit ug bag-ong yuta na. Sa ato pa kining bag-ong Jerusalem o balaang syudad mao ni siya ang gipuy-an sa tanang mga matarong didto sa ikatulong langit sulod sa 1,000 years. Sulod sa 1,000 years. Sa ato pa ini kanaog na niini nga bag-ong Jerusalem ang syudad mga kaigsunan nga gipuy-an sa tanang mga matarong didto sa ikatulong langit sulod sa 1,000 ka tuig. Naa niini sakay ang tanang mga matarong sa mao nga syudad nga diin iplastar kini dinhi sa kalibutan human na igsuon sa usa ka libo ka tuig. O sa diha na igsuon nga maplastar na kining maong syudad nga naa diha sulod makaigsuon ang tanang mga matarong nga sa atong pagtuon makaigsuonan ang puloy-anan sa langit makaigsuonan naa didto ang kahoy nga naghatag sa kinabuhi, naa didto ang tubig nga naghatag og kinabuhi, og ang syudad makaigsuonan 2,400 kilometro ang gidak-on, unya lunlun Bulawan ang dalan Bulawan, unya aduna kini 12 ka mga pultahan ug ang 12 ka pultahan nasulat diha ang 12 ka banay ni Israel, unya diha sa parel makaigsuonan aduna sa kini parel, ang parel makaigsuonan 66 metro ang gahabugon, unya ang parel makaigsuonan nakulit o nasulat ang mga ngalan sa 12 ka mga apostoles. So sa bag-ong langit ug bag-ong yuta makaigsuonan kana nga puloy-anan sa tanang mga matarong didto sa langit iplastar kana diri sa kalibutan nga bag-ong langit ug bag-ong yuta na. Sa ato pa atong masabot makaigsuonan nga sa bag-ong langit ug bag-ong yuta adunay syudad. Gitawag siya balaang syudad. Ang iyang ngalan bag-ong Jerusalem. Nganong bag-o namang Jerusalem makaigsuonan? Kay dinhi sa kalibutan naa nang Jerusalem. Pero kini nga bag-ong Jerusalem makaigsuonan ang Dios mismo mo ay nagtukod niini
Sumala pa sa Hebrehanon 11 bersikulo 10. Ang Dios mismo mo ay nagtukod og nagbuhat niini nga mao nga Jerusalem. Lahi ng Jerusalem karon nga naa sa nasod sa Israel kay tao mo ay nagbuhat ni ana. So ni anang panahon na sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, adunay syudad didto makaigsunan ang bag-ong Jerusalem ug walay laing syudad ni anang panahon na igsoon sa bag-ong langit ug bag-ong yuta mao lamang ang syudad sa bag-ong Jerusalem. Ngano man kaysa sa nahitabo makaigsunan sa pagsugod sa usa ka libo ka tuig, mga maoy pag-abot sa Ginoo, ang tanang syudad guba ang tanang syudad sa tibok kalibutan. Munang mabasa nato makaigsunan sa Jeremias kapitulo 4 bersikulo 23 paingon sa 27 nga gipakita sa Dios ngadto kang propeta Jeremias nga ang kalibutan walay sulod, walay tao, ang syudad guba. Muna nga sa bag-ong langit ug bag-ong yuta kay bag-o naman sa Ginoo, walay laing syudad ni anang panahon na ang syudad sa Dios nga mao ang bag-ong Jerusalem nga diin tuwa didto nagpuyo ang tanang mga matarong nga nagbakasyon na didto sa langit sulod sa 1,000 ka tuig. Karon inig kaplastar na makaigsuunan sa bag-ong Jerusalem dinhi sa bag-ong langit ug bag-ong yuta mga kaigsuunan. Unsa man day mahitabo sumala sa atong pagtuon sa miagi nato nga mga upload mga kaigsuunan, ang mga taong daotan ni anang panahon na banhawon na sila. Asa mabasa atong balikod ug basa mga kaigsuunan ang gisulti sa Pinadayeg 20 bersikulo 5. Naingon dinhi ug bahin sa uban pa sa mga nangamatay kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig, kini mao ang naunang pagkabanhaw. Sa ato pa ang bag-ong langit ug bag-ong yuta nga himuon sa Ginoo mahuman na kini sa diha na usab nga mahuman na usab ang atong bakasyon didto sa langit. Ug unya ini kahuman sa atong bakasyon didto sa langit, iplastar kita dinhi sa kalibutan. Magsakay kita igsuon ini bag-ong Jerusalem nga iplastar sa Ginoo dinhi sa kalibutan nga itong gipuy-an karon. Unya ini ka plastar na makaigsunan, mga buhi ang tanang mga daotan ni anang higayuna. Tanang mga daotan mga kaigsunan. Gani sa record makaigsunan kung atong basahon ang Pinadayeg 20 bersikulo Pinadayeg 20 bersikulo 8. Naingon dinhi, og miguwa sila aron sa pagpasalag sa mga nasod nga naa sa upat ka tumoy sa yuta sa bag-ong sa yuta sa gug ug sa magog sa pakigtagbo kanila ang alang sa pakigubat ang ilang gidaghanon ingon sa bunbon sa dagat. Di ba? Kung imong basahon diri sa bersikulo 7, og ini katapos na sa kalibo ka tuig si Satanas bagabuhian gikan sa iyang bilangguan. Unya unsa ilang himuon, makigubat sila igsuon sa gug ug sa magog. Og diri sa verse 9, og sila mitungas ngadto sa lapad nga yuta ug ilang gilibutan ang kampo sa Dios, ang kampo nga balaan ug ang syudad nga hinigugma. Apan dihay kalayo nga mikun sa gikan sa langit og milamoy kanila. So kini nga syudad makaigsunan, balaang syudad sa Dios naa na plastar na. Sa diha nga maplastar na makaigsunan, ila na din nilang libutan makaigsunan. Ang ilang gidaghanon unsa kuno sama sa gidaghanon sa bunbon sa dagat. Pagkadaghan gyud kay igsuon sa mga taong daotan. Apan sa verse 9 nagingon diha, sa diha nga ila kining gilibutan ang syudad. Unsa kini nga syudad? Mao ang bag-ong Jerusalem. Sa bag-ong langit ug bag-ong yuta makaigsunan, walay laing syudad nga makita sa tanang daotan sa tibok kalibutan. Kay ang syudad makaigsunan 2,400 kilometro ang gidak-on, kwadrado igsuon, parehas ang gitason, ang iyang gilapdod ug ang iyang kahabugon. Ug ang kini nga syudad makaigsunan lunlun bulawan, buot pasabot nga inig kabanhaw sa mga taong daotan makaigsunan, walay laing syudad nga ila makita kundi ang bag-ong Jerusalem nga lunlun bulawan na gilak-gilak mga kaigsunan. Nakit-an sa ilang mga mata og ila kining gilibutan kay ilang plano nga ilugon pinangluha ni Satanas. Apan unsay mitabo, dunay kalayo nga migula gikan sa langit og milamoy ngadto kanila. Sa ato pa makaigsunan, ang bag-ong langit ug bag-ong yuta mahitabo una diha ang pagsilot sa tanang daotan, ang ilang gidaghanon sama sa bunbon sa dagat. Samtang igsoon gipaulanan sila sa kalayo, naa sila sa gawas sa Jerusalem. Ang Jerusalem makaigsoon 2,400 kilometro. Sa mga pagtuon lagi, dako pa siya sa Pilipinas. So kung
imong sabton kining Pilipinas tan-aw nato sa mapa sa atong kalibutan, sa atong globe makaigsunan sa atong mapa, gamay ra kayong Pilipinas. So ang tanang nasod dina gawa sa Pilipinas, kung pananglitan ang Pilipinas mauna ang gidak-on, gakalayo ang mao nga ubang mga dapit niini nga kalibutan ni anang panahon na. So sa diha igsuon nga paulanan sila sa kalayo, sa atong natun-an makaigsunan, tuwa didto ang yawa, tuwa didto ang mga mapintas nga mananap, ang bakakong propeta, ang tanang mga taong daotan nga wala mga luwas makaigsunan, wala maka bakasyon didto sa langit. Mao ni sila ang naiagom sa kalayo, ug mao ni siya igsuon ang impyerno. So kwahi sa mga pagtulunan karon nga kung ang tawo mamatay, kung daotan ka, impyerno na ka, kung matarong ka, nalangit na ka. Unya kung naa kay sila nga gamay mo, abot mo sabod sa kaigsuon sa purgatorio, dili na tinuod. Ang impyerno makaigsunan ini katapos na sa usa ka libo ka tuig. Kay atong mabasa klaro kaayo, litra por litra, word for word, nga sa Pinalig 20 versikulo 5, ang mga nangamatay mabuhi lang sila ini katapos na sa usa ka libo ka tuig. Sa to pa human na ang bakasyon sa tanang mga matarong dito sa langit. Wa pa sila mga banhaw, pero ang tanang mga matarong nagbakasyon na sa langit, 1,000 years na ang miagi. Sa diha nga sila mabanhaw na, ilang makit-an ang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gilak-gilak, lunlun bulawan ang syudad, igsuon, naay paril nga 66 metros. Muna nga naay 66 metros nga paril. Habog pa kay igsuon sa Gaisano Mall sa Ayala, sa SM, sa Yunan ka, sa 66 ka metro. Ibutan talang 5 meters kada story o palapag sa maong syudad, o sa maong building dinis kalibutan, sama sa Gaisano o Ayala, 5 meters kada andana. So kung kung upat lang ka andana, sa 20 meters lang na kana 60 man, 66. So katulhon kanang Ayala baka o Gaisano o SM, kay tag-upat ra man na kandana nga mga mall. So habog kaayo ang paril. Nganong habog man na kaayo? Kay ni anang nga tayo makaigsunan, naay mga taong daotan nga gipangbanhaw sa Ginoo, naa sa gawas sa maong syudad. Unya sila paulanan sa kalay, mo nang gitawag impyerno. Tuwa didto sila magkagot ang ilang ngipon adlaw o gabi sa kasakit nga ilang gibati mga kaigsunan. O sumala sa record mga kaigsunan, kini sila mahimong abo. Malakyas kapitulo 4 versikulo 2 paingon sa 3. Samtang sila igsoon giulanan sa kalayo, kini sila dili ni sila magpabilin nga buhi hangtod-hangtod. Kay kung magpabilin sila ni nga buhi nga hangtod-hangtod makaigsunan, kita nga nagpuyo sa sulod sa Jerusalem ni anang panahona, di ta kagawas. Oh, di ta kagawas. Kaya nga naman tuwa nagsigig kalayo. Oh. So doon na nay kinutuban mga kaigsunan. Doon na nay katapusan kana nga kalayo. Kanang giingon sa Ginoo nga sila man nagkagot ang ilang ngipon hangtod sa kangturan, but pasabot nga samtang naa pa igsuon ang ilang lawas, buhi pa, wala pa mahimong abo, di gina sila undangan sa pag-ut-ut sa kalayo. So tan-aw na to, mahimo ba igsuon nga abo ang mga taong daotan? Ato na ning natun-an makaigsuon, ato na ning nabasa sa may agi nato nga mga upload atong basahon, kay kabahin ni siya igsuon sa atong pagtuon karon. So mo ni ang giingon sa Malakyas 4 versikulo 2 paingon sa 3, apan kaninyo nga may kahadlok sa akong ngalan, ang adlaw sa pagkamatarong musubang nga adunay kaluwasan sa inyong mga pako, ug kamo manggula og managlumpat sa kalipay maingon sa mga nating baka sa turil. So kitang mga matarong makaigsuon nga naa sa sulod sa maong syudad sa bag-ong Jerusalem, manggula igsuon, managlumpat sa kalipay maingon sa nating baka igsuon sa turil. No? Mura bag gibuy-an ta igsuon gikan sa turil. No? Buy-an na ta. Di lumpat na ka sa kalipay makaigsuon unsaon yung paggawas sa turil. Ang turil niya ng panahon na makaigsuon mao ka ng bag-ong Jerusalem nga 2,400 kilometros kwadrado nga lunlun bulawan. Unsaon man yung paggawas diya kung nagkalayo pa ang sa gawas? So wala na. So sa verse 3 makaigsuon wala na kalayo din ha. Kaya di ka kagawas sa bag-ong Jerusalem kung naapay kalayo.
So kinanglan wala na kalayo din ha. Tan-aw na to mga kaigsunan sa verse 4, verse 3. Og pagatamakan ninyo ang mga dautan, kay sila mga himong abo sa ilalom sa mga lapalapa sa inyong mga tiil, sa adlaw nga akong pagahimuon kini, nagaingon siyuba sa mga panon. Oh, sa diha igsuon nga mahimo na ni silang mga abo, siyempre wala na kalayo. Usa pa may sunugon, wala na may tao nga dautan nga sunugon pa. So mahimo na silang abo. So na-record makaigsunan nga kining mga taong dautan nga silutan sa Ginoo, mobalik gyapon sila sa pagkaabo. Mo nang gisgutan sa Pinadayag 21 bersikulo 8 nga kini ikaduhang kamatayon sa mga taong dautan. Nangamatay na sila daan, no, sa pag-ani sa Ginoo, di ba? Sa pagsugod sa kalibog katuig patyon sa Ginoo ang tanang mga dautan nga buhi nga iyang maabtan. Unya kadto mga nangamatay ng daan dili sila mga buhi. So kito sila nangamatay na. Gipatay sila sa Ginoo. Pagkatapos sa kalibog katuig pagin makaigsunan, buhion sila, silutan pinaagi sa kalayo. Kay sa pag-abot sa Ginoo makaigsunan, ang tanang dautan dili man na sila patyon pinaagi sa kalayo. Sumala sa record 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 8, patyon sila sa Ginoo pinaagi sa gininhawa sa bawa sa Dios. So niini nga tayo makaigsunan, human sa usa ka libo katuig, human sa usa ka libo katuig mauna ang bag-ong langit ug bag-ong yuta, unya iplastar sa Ginoo kining bag-ong Jerusalem dinhi sa kalibutan sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, ug ang tanang dautan banhawon o kini sila paulanan sa kalayo, o kini sila na record makaigsunan sa Malakias kapitulo 4 bersikulo 3, pagatamak-tamakan na sa mga taong matarong ang ilang mga abo. So kini sila igsuon mga himo silang abo. Pati pa ang yawa, ato na ning gibasa makaigsunan Ezekiel 28 bersikulo 18, atong basahon og balik ang gisulti sa Ginoo nga kining yawa makaigsunan mahimo gyapon ni siyang abo. Ezekiel 28 bersikulo 18 mauni ang atong mabasa sa mao nga bersikulo. Tungod sa kadaghan sa imong mga sala, diha sa pagkadili matarong sa imong patigayon, ikaw nagpasipala sa imong balaang mga puloy-anan. Busa ako nagpagulo og kalayo gikan sa imong taliwala. Kini maoy naglamoy kanimo, og ikaw gihimo ko nga abo diha sa yuta sa tubangan kanilang tanan nga nagasud-ong kanimo. Pati pa ang yawa mga kagsunan, himuon sa Ginoo nga abo. Kaya nga naman, apil siya igsuon nya gipaulanan sa linaw nga kalayo. Pinadayag 20 bersikulo 10. Oh, ug ang yawa nga nagpasiyalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo, ug asopre diin atuan na ang mapintas nga mananap ug ang mini nga propeta, ug didto pagasikiton sila sa adlaw ug sa gabi hangtod sa kahangturan. So kining hangtod sa kahangturan mga kaigsuonan, hangtod nga naa pa ilang lawas mga kaigsuonan. Gani sa mga mga dunay pastor lagi nga nagwali, dili na ko nganlan mga kaigsuonan nga kung pila ka tuig ang imong pagkabuhi dinhi kalibutan, nya di ka maluwas mo po na ang imong tuig sa imong pag-anto sa linaw nga kalayo. Kung namatay ka igsoon ang imong edad 40 po ka tuig maglangoy-langoy sa kalayo, paulanan ka sa linaw nga kalayo ug asopre mga kaigsuonan. So, ingana igsuon ang narikod sa Blang Kasulatan. So, nasabtan nato mga kaigsuonan nga sa bag-ong langit, bag-ong yuta, naa diha ang bag-ong Jerusalem, ang siyudad sa Dios. Naa diha sulod ang mga tanang mga matarong. Unya, banhawon sa Ginoo ang tanang mga dautan. Sa diha nga banhawon sila ilang libutan ang Jerusalem, apan mutungha igsuon ang gitawag impierno, ang linaw nga kalayo gikan sa langit. Kini sila paulanan sa Ginoo og kalayo og asopre. Apil ang yawa, manulunda, apil na didto mga kaigsuonan tanan nga dili iya sa Ginoo. Og kini silang tanan sumala sa record Malakias kapitulo 4 2 ug 3, kini sila mahimong abo og kini tamak-tamakan na sa mga taong matarong. Sa ato pa, atong masabtan nga ini kakita na sa tanang mga matarong nga naa sulod sa syudad sa bag-ong Jerusalem niya anang panahon nga wala na gali kalayo. Ilang makita igsoon nga wala na kalayo gawa sa Pilipinas. Muna atong gi pananglitan ba nga ang bag-ong Jerusalem ingon kadako sa Pilipinas kay 2,400 kilometro man, ug sa ilang mapagtuon dako pa lang gamay sa Pilipinas. So sa paglantaw nimo sa gawa sa Pilipinas, kung wala na kalayo, ang mga taong data nga himo ng abo, pati ang yawa, mga anghel nga himo ng abo, siyempre matuman ang gisulti sa
Malakias Kapitulo 4, versikulo 3, nga tamak-tamakan na sa mga matarong ang mga abo sa mga taong daotan. Sa to panian ng panahon na, ang tanang mga matarong nga naa sa sulod sa bagong Jerusalem manggawas na sila mga kaigsunan. Ilan ang tamak-tamakan ang mga abo sa mga taong daotan. Sa ato pa, wala nagi mga taong daotan nga magpabilin pa nga buhi niya ng panahon na. Karon ang pangutana kay nangamatay naman ang mga taong daotan, ilan namang natagamtaman ang ikaduhang kamatayon, sumala pa sa gingon sa Ginoo sa Pinadayag 21 bersikulo 8 nga kini mao ang ikaduhang kamatayon sa mga taong daotan. Kay manggawas naman ang tanang mga matarong. Unsaon nampod sa tanang mga matarong kining kalibutan o kining yuta igsuon nga wa nay sulod. Hinumdumi mga kaigsunan nga dako kayo ang kalibutan. Anang panahon na. Walay makapanag-iya anang panahon na. Ini ka abo na sa tanang mga daotan, pati ang yawa, pati ang anghel mahimo ng abo. So kinsa may makapanag-iya ana? Kanang gawa sa China, kaya naman na siya sa gawa sa syudad, sa bagong Jerusalem, nga naa sa bagong langit o bagong yuta na. Unsaon na lang ang China, ang Amerika, ang Europe, no? Kanang mga nasod karon dinha nga naa karon sa atong panahon karon, wala nay lain nga makapanag-iya na kundili ang makapanag-iya na makaigsunan ang tanang mga matarong igsuon nga manggawas sa bagong syudad o sa balaang syudad o ang bagong Jerusalem. So unsa na may buhaton? Kay wala manay mga building, walay mga balay. Kay ang mga taong daotan nangahimo ng abo. So ang pangutana, unsao man nato na? Magbalay bata? Mananom bata? Mananom pa bata? Magbalay bata? Ato ba ng balayan? Kay kana igsuon, bakanting luti na siya. Bakanting luti. Bakanti na ang tanan. Gawas lang sa bagong Jerusalem nga 2,400 kilometro kwadrado ang gidakon. So kay bakanti man na, atong tan-awon makaigsunan ang Isaiah 65 verse 23 to 25. Isaiah 65 verse 22. Kung unsaon kini nato ang yuta nga bakante nga panahon, bakanting luti ni anang panahon na pagkaluwag-luwag kay sa kalibutan. At unsay gipadayag sa Dios makaigsunan sa Isaiah 65 verse 22 mga kaigsunan, mauni ang atong mabasa sa mao nga teksto. Nag-ingon dinhi, sila dili magatukod og unya lain ang magapuyo. Sila dili magatanom ug unya lain ang magakaon. Kaingon sa mga adlaw sa usa ka kahoy mauman ang mga adlaw sa akong katawhan ug ang akong mga pinili magapahimulos pag-ayo sa buhat sa ilang mga kamot. Unsa kuno? Magtanom. Magtanom igsuon. Unya, kung ikaw nagtanom, dili kay ang uban mo'y muani. Sila magatukod og balay. Tukod og balay igsuon. Magbalay. Siyempre, luag kayong kalibutan. Magbalay. Ikaw brad, diha ka brad, balay ka brad, diri ka brad. Unya magtanom. Imo na nga kuan luna. So ang Ginoo igsuon siguro mo ang Ginoo nay mag-guide sa imo ana. Salban family. Imo ani. Unsa na nga pamilya mo ni imong luna, mo diha ka magbalay. Diha ka magtanom. Ang Ginoo na igsuon may mag-manage sa atong panahon na niya ng panahon na. Unya, unsa pa gyud? Magtukod og balay makaigsunan. 22 makaigsunan nilaktod ta magtanom. Magbalay. Tanawon sa bersikulo 1 balik ta. Isaiah 65 verse 21, og sila magatukod og mga balay, og magapuyo niini, og sila magatanom og mga kaparasan og makakaon sa ilang bunga. Igsuon sa bagong langit og bagong yuta, balik normal ang atong pagpuyo. Magtanom, magbalay. Magtanom og kaparasan og kita mao'y magkaon sa mao nga bunga. Igsuon sa bagong langit o bagong yuta, magtanom, magbalay.
di lang day igsuon nga hayahay atong di na ta magbalay dito. Ano man, manggawas na gud ta sa Jerusalem, bagong Jerusalem. Ang siyudad sa Dios nga atong gipuy-an sulod sa 1,000 years, nga atong gipuy-an sulod sa 1,000 years dito sa ikatulong langit. So manggawas ta, ini kahimo nag mga abo sa mga taong dautan, unya magbalay, magtanom, mangaon na ta sa bunga sa kahoy nga atong gitanom. Sa pagyod, manganak pa baka ang mga bahay dito? Dito sa bagong langit, bagong yuta, manganak na makaigsunan. Isaiah 65 verse 23. Paingon sa 25, sila dili magabuhat nga walay kapuslanan, ni manganak sila sa alang sa kagulanan. Naay mga tao karon sa atong panahon karon na kung magburos na gali ang usa ka babae maguol nga naman basin og pagkatao dili kabuhi. Maglisod pagbuhi, naglisod pangita og pagkaon, maguol, nadugangan na sad, daghan na ang budgetan sa pagkaon, daghan ang budgetan, pero ni anang panahon na igsoon sa bagong langit bagong yuta, dili na maguol, sila dili magabuhat nga wali kapuslanan, ni manganak sila sa alang sa kagulanan, manganak igsoon, paanay gol-gool, nga naman, di na mamatay, dili maproblema ug unsay kaunon. Kaya sila mao ang kaliwatan sa gipanalingan ni Jehova og ang ilang kaliwatan maga uban kanila. Igsuon dito sa langit o dito sa bagong langit ug bagong yuta, ang mga babae dito makaigsunan manganak gyapon. Manganak. Pero wala nay gool-gool, wala nay kagulanan, wala nay kamatayon makaigsunan. So asa na mabasa nga wala nay kamatayon? Ato nang basahon makaigsunan sa Pinadayag 21 versikulo 4. Doon na pa ba'y kamatayan dito, nagandinhi, og iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata, og ang kamatayon wala na, og wala na usab, unya pagminatay, ni paghilak, ni kasakit, kay ang una mabutang nangagi na. Igsuon ang mga babae natong panahon na mga anak wala na sakit. Yan naman. Ang kasakit sa pagpanganak makaigsunan, ang tunglo sa pagpanganak sa babae nga sakit manganak dito nan ariko sa Henesis nga gitunglo sa Dios ang babae nga ikaw manganak manganak sakit ang pagpanganak. So sa bagong langit bagong yuta, ang mga babae dito manganak gyapon mga kaigsunan, magtanom, magbalay, manganak ang mga babae, unya wala nay kamatayon, wala nay paghilak, wala nay kasakit. Lunlun kalipay igsuon ang ato nga matagamtaman ni anang panahon na. So ang pangutana igsuon, di ba naaman to'y bagong syudad o bagong Jerusalem mga kaigsunan, naasulod dito ang bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi, na record mga kaigsunan diha sa Pinadayag 22 versikulo 2. So tanaw na to ang dahon niini kun malaya bini siya. Dito sa bagong langit o bagong yuta mga kaigsunan, atong basahon ang Ezekiel 47 versikulo 12 mga kaigsunan, mauni ang atong mabasa. Kung ang dahon dito igsoon sa bagong langit bagong yuta, doon na ba'y pagkalaya? Tanaw na to mga kaigsunan. Ezekiel 47 versikulo 12 mauni ang giingon, og hadoon sa suba sa ibabaw sa iyang tampi niining daplina og niadtong daplina muturok ang tanang mga kahoy nga makaon. Kansang dahon dili malaya, ni mawad-an sa iyang bunga, kini mubunga sa bagong bunga matag bulan, tungod kay ang katubigan ni ana nagaagay ay gikan sa belang pulianan, og ang bunga ni ana makaon man, og ang dahon ni ana ikatambal nga makaayo. Sa kuno, kansang dahon dili malaya. Sa ato pa makaigsunan dito sa bagong langit o bagong yuta, di kitag dahon nga malaya. Ang tanang dahon igsuon sa kahoy di na malaya. Dinhi sa atong kalibutan gipuy-an karon, ang dahon igsuon mga laya. Mapuliki ka igsuon og panghinlo matag buntag hapon, kay ang imong palibot daghang dahon nga laya nga nangatagak sa yuta. Pero igsuon didto sa bagong langit ug bagong yuta,
wala nay dahon nga malaya mga kaigsoon. Pagka nindot nga gisaad sa Ginoo nga kung kita makapuyo diha, makaapil ta igsoon. Once nga makaapil na ka sa bakasyon dito sa langit 1,000 years, kandidato na ka igsoon nga makapuyo sa bag-ong langit ug bagong yuta. Unya, dili na malaya mga kaigsunan. Tan-aw na to ang mga kinaiya sa mga mananap niya ng panahon na. Sa atong panahon mga kaigsunan, ang mga mananap dunay bangis, dunapoy dili bangis. Dunay isog. Ang mga hayop mga kaigsunan manggiaway, miski irog-iring dili magkasinabot nga naa sa nagpuyo sa atong balay. Ang atong alaga nga mga hayop, ang iring ug iro di magkasinabot. Gawas lang sa uban nga napoy iring ug iro nga magkasinabot pod mga kaigsunan. Pero sa gara igsuon, ang mga kinaiya sa mga hayop igsoon di gina magkasinabot. So tan-aw nato sa bag-ong langit ug bagong yuta, kumusta naman pod ang mga kinaiya sa mga mananap mga kaigsunan. Isaias 11 bersikulo 6 paingon sa 8. Isaias kapitulo 6 bersikulo kapitulo 11. Isaias 11 bersikulo 6 paingon sa 8. Og ang lobo mupuyo uban sa nating karnero, og ang leopardo muhigda uban sa nating kanding, og ang nating baka, og ang nating leon, og ang linaming mananap manag-ipon sila, og ang usa ka bata nga gamay maoy magamando kanila. Bata na igsoon ang magmando sa mga leopardo, sa mga leon, sa mga lubo. Unya ang lubo kuno mupuyo na ipon sa nating karnero. Nganong gisuway ni igsoon nga ang lubo ug ang karnero mag-ipon naman? Kay sa atong panahon mga kaigsunan, ang paborito nga pagkaon sa lubo ang nating karnero. Paborito na nila igsoon nga pagkaon. Unya ang leopardo pod igsoon, iyang paborito pagkaonon kanang nating kanding. Pero aning panahon na magtupad na sila igsoon og mag-ipon na sila lubog mga kaigsunan, mag-ipon na sila. Unya ang nating baka igsoon, paborito po ni sa nating sa leon. Pero igsoon ni ining panahon na mag-uban-uban na sila mga kaigsunan. Bisan gani igsoon ang bata maunay magmando sa ilaha. Nindot kayo. Verse 7. Og ang baka og ang uso managsibsib. Ang baka igsoon og ang uso magsibsib na. Ang uso di na mukaog karne. Mahimo na silang vegetarian mga kaigsunan. Vegetarian na ang mga uso nining panahon na. Di na kabalo mo kaon og karne. Di na kabalo mo kaog karning baka. Og ang ilang mga anati manag-ipon sa paglubog. Og ang leon musibsib sa kumpay sama sa turong baka tanawa. Ang leon mga kaigsunan, di na sila mabuhi karong panahon na kung walay karne. Paborito nila igsoon ang karne, pero ni anang panahon mga kaigsunan unsa kuno magsibsib sa kumpay. Mukaon nagkumpay igsoon ang leon sama igsoon sa baka, turong baka. Unya sa 8, ug ang mga bata nga masuso magadula sa lungag sa sawa. Ang bata igsoon dula-dulaan na igsoon ang sawa. O ang bata nga linutas mukuot sa langob sa halas nga bahion. Ang bangag igsoon sa halas na kuot-kuoto na lang na sa bata niya ng panahon na. Di na sila mahadlok kay man ang halas di na kabalo manungka mga kaigsunan. Ang mga kinaiya sa mga mananap niya ng panahon na di na kabalo mangisog, di na kabalo masuko, di na kabalo maak. So dito sa bagong langit ug bagong yuta mouna ni ang mga kinaiya sa mga mananap nga atong makita dito. Wala nay away, wala nay kinananay, no? Puros na ta igsoon protarian. Miski ang tao makaigsunan protarian na niya ng panahon na. Wa nay kinabuhi pa sa mananap nga mawala. Kay ang tanang tao niya ng panahon na makaigsunan vegetarian, protarian. Balik sa original mga igsoon nga pagkaon. Balik original dito sa tanaman sa Eden. Sa diha nga ang Dios nagbuhat og tawo makaigsunan, gibuhat sa Dios ang tawo dili unta kabalo mo kaon og karne. Ang kaonon gid unta sa tawo makaigsunan mga prutas og mga gulay
nga nanurok sa yuta mga kaigsunan. Dili kabalo untaw mo kaog karni. So mobalik ang panahon igsuon sa original nga panahon sa tanaman sa Eden nga sa bag-ong langit ug bag-ong yuta ang mga tawo nga napuyo didto puros na vegetarian, fruitarian. Di na kabalo mo kaog karni makagyon sama sa mga mananap. Di na pud sila kabalo mo kaon og karni. Karni sa isig ka mananap nila, sa isig ka ingon nila. So mao na ang kinabuhi igsuon sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kumusta usab ang mga tawo nga duna po'y mga gitawag og kakulangon sa lawas, sama sa buta, bungol, ingana igsuon. So tan-aw na to, napabay bungol buta didto. Tan-aw na to, Isaias 35 bersikulo 5 paingon sa 6. Isaias 35. Atong tan-awon makaigsunan ang teksto. Isaias 35 bersikulo 5 paingon sa 6. Nag-iyon din among bersikulo. Unya ang mga mata sa mga buta, mga buka. Igsuon wala nay buta didto sa bag-ong langit bag-ong yuta. Og ang mga igdulungog sa mga bungol makadungog na. Makadungog na igsuon ang bungol makadungog na, wa nay bungol didto sa bag-ong langit bag-ong yuta. Bersikulo 6, unya ang mga tawo nga piang mulukso sama sa lagsaw. Wala nay piang igsuon, mulukso naman. Og ang dila sa amang makaawit na, mag-aawit. Og ang dila sa amang mag-aawit, kay sa kamingawan magagula ang mga tubig, og ang mga sapa sa kamingawan. Ang mga disyerto mga kaigsunan, naanay mga tubig. Sa atong panahon karon pag magisgot tag disyerto, lisod gid ang tubig niya anak mga kaigsunan. Sama sa Middle East mga kaigsunan, naa diha ang disyerto. Lisod kay ang tubig diha. Ang ilang pinaka importante nga kinahanglanon mo'y wala sa ilaha ang tubig, munang mahal ang tubig sila didto, pero daghan sila gasolina. Instead magbangang sila sa yuta mga kaigsunan, imbis mubangang sila kay tubig ang ilang kuhaon para makainom, ang ilang makalot igsuon gasolina. So lisod ang tubig sa disyerto, pero sa bag-ong langit bag-ong yuta kuno ang kamingawan na anay daghag tubig. Igsuon mo na ang kinabuhi dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga atong puy-an. So pagkanindot igsuon ang bag-ong langit ug bag-ong yuta nga puy-an sa tanang mga matarong. Wala nay buta, wala nay bungol, wala nay amang, wala nay piang, wala nay paralitiko makaigsunan. Ang tanan kompleto, wala nay mga disability. Wala nay ka mga kapansanan mga kaigsunan. Now, mauni igsuon ang gisulti. Ang pangutana, kay magtanom, magbalay, onya ang mga tao, babay dito, mga anak na. So naanay pamilya mga kaigsunan sa bag-ong langit bag-ong yuta, kay magbalay naman. Pananglitan ang pamilya Salban maluwas o makapuyo sa bag-ong langit bag-ong yuta, magbalay da dito. Nya ang asawa, mga anak, di na mamatay. Wa na may kamatayon, wala na paghilak, wa na kasakit. Mga anak babae dito, wa na sakit mga kaigsunan. Hayahay na ang kinabuhi nato dito sa bag-ong langit bag-ong yuta. Unya, magpuyo ta dinhi hangtod na sa walay katapusan. Pagkanindot mga kaigsunan ang saad sa Ginoo kung kita mga luwas. Kung kita magbuhat og matarong pagkanindot kayo sa saad sa Ginoo. Kung ang Dios walay katapusan ang iyang kinabuhi, ang tao sab wala po'y katapusan ang iyang kinabuhi. Ang pangutana, dito ba sa bag-ong langit o bag-ong yuta? Kay mananuman ta, sa to pa magtrabaho, magbalay. Dawbi, ang pagbalay makaigsunan di man na mahuman og tagsalang ka adlaw. Moabot na igsuon og tagpila ka bulan, labi bag dako nga balay imong tukuron. Muagi man gid igsuon ang semana. Muagi ang bulan. Ang pangutana, doon na ba'y simba dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta? Kay magbalay man ka, sa ato pa magtrabaho na kagbalik. Magbalay, magtanom mga prutas. So balik original makaigsunan, kaon ta og gulay, kaon ta og prutas, di na ta kabalo mo kaon igsuon og mananap. Yan ang panahon na. So karon ang pangutana, aduna ba'y simba dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta? Unsang adlaw ang atong pagsimba sa didto? Tan-aw nato makaigsunan ang Isaiah 66
verse 23. Nag-ingon dinhi among pulong sa Ginoo. Og mahitabo nga gikan sa bag-ong subang sa bulan hangtod sa usa, o gikan sa usa ka adlaw igpapahulay hangtod sa usa, ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, miingon si Jehova. Igsuon, matag adlaw igpapahulay ang tanang katawhan manganhi aron pagsimba sa akong atubangan. Asa man ay mag-igsuon magsimba? Dito sa Jerusalem. Sa maing balita Biblia makaigsunan, mabasa litra por litra sa Jerusalem. Sa ato pa, sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, kay usara may syudad niya ng panahon na, ang bag-ong Jerusalem raman. Sa Jerusalem man kaigsunan, pag-abot sa adlaw igpapahulay, adlaw Sabado, ang tanan nga katawhan sa Ginoo, Mahudiyo ka man, Ma-Amerikano ka man, Ma-Pinoy ka man, unsa ang imong tribo, imong pinulungan, igsuon niya ng panahon na, muadto ka sa Jerusalem aron sa pagsimba sa atong Ginoo. Sa ato pa, back to normal ang atong trabaho sa bag-ong langit bag-ong yuta. Unom ka adlaw magtrabaho kita, og ikapitong adlaw musimba kita sa Ginoo. Sa ato pa, kung kita nagsimba niini nga kalibutan matag adlaw Sabado, pag-abot dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta ang atong simba Sabado, matag adlaw igpapahulay. So mo na mga kaigsunan nga kung gusto ta nga maluwas, gusto ta nga makapuyo sa bag-ong langit bag-ong yuta, kung unsa ang sugo sa Ginoo, ato nang sundon. Kung anong Sabado man, sugo ba din na sa Ginoo? Tanaw nato na mga kaigsunan sa sunod nato nga pagtuon, may tungod sa mga sugo sa Ginoo. So ni ana din panahon na mga kaigsunan sa bag-ong langit bag-ong yuta, kining Jerusalem, kining bag-ong Jerusalem mga kaigsunan, mahimo na ni siyang simbahan sa tanang mga taong matarong nga magpuyo sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Walay laing simbahan ni anang panahon na ang bag-ong Jerusalem nga syudad nga lunlun bulawan mga kaigsunan. Ato pa, ang tanang mga matarong nga tao inig abot sa adlaw igpapahulay, biyaan ang tanang trabaho, biyaan ang balay kay muadto sa Jerusalem para magsimba. Adto ta igsuon sa lunlon nga bulawan, igsuon nga syudad. Muadto ta didto kay magsimba ta mga kaigsuonan. Muna nga wa pa ta makapuyo dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, dinhi pa ta sa kalibutan nga atong gipuy-an sa unang langit ug unang yuta. So magsugod ta og simba dinhi matag Sabado, kay bisan pa sa bag-ong langit ug bag-ong yuta di makaigsunan, di na ta matingala nganong Sabado gyapon tong simba. Nga naman dinhi pa ta igsuon sa yuta nga atong gipuy-an, naanad na tag simba matag Sabado. Naanad na ta matag Sabado atong simba. Kay bisan sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, ang simba didto igsuon adlaw igpapahulay. Ug ang adlaw igpapahulay igsuon, kung imong basahon sa Blang Kasulatan na wala lang adlaw, Sabado. Dili Domingo, dili Biyernes, dili Lunes, dili Martes. Sabado mga kaigsunan. Muna kang gusto mo nga makasabot pag-ayo ni ining atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, padayon ta sa pagsunod, pagsubaybay ni atong YouTube channel Dalan sa Kaluwasan, para masabtan nato, matugkad yun nato ang tibok nga kamatuoran. So karon, simba gyapon dito sa mga kaigsunan sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Simba gyapon ta dito. Kada Sabado simba gyapon ta dito mga kaigsunan. So karon, kung dinhi sa kalibutan mga kaigsunan mitungha ang sala, dunay mga tao igsoon magunaw nga basin og mutungha na sab ang sala dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, wa na mga matay na sab ang mga tao. Ang pangutana, mutugot ba ang Dios niya ng panahon na nga mutungha na usab ang sala? Mahitabo na sab ang nahitabo sa atong panahon karon. Tan-aw nato mga kaigsunan ang na-record diha sa Isaiah 65 verse 17. Kung mutungha ba usab ang nahitabo sa atong panahon karon o dili na ba?
Isaiah 65 verse 17 makaigsunan mauni ang atong mabasa sa mga bersikulo. Kaya aniya karon ako nagahimo og bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta ug ang unang butang dili na pagahinumduman ni mutungha pa sa huna-huna. Ato pa kining huna-huna sa pagkadautan, huna-huna sa pagkamakasala, dili na ni siya mutungha mga kaigsuonan. Wala na'y kahigayonan pa nga ang mga taong matarong niya ng panahon na mahimo pang dautan. Ang tanan igsuon magpabilin nga matarong hangtod na sa walay katapusan. Unya, tinuod ba nga maghari hangtod sa kahangturan igsuon ng pagkamatarong dito sa bag-ong langit bagong yuta? Atong basahon makaigsunan ang gisulti diha sa 2 Pedro Kapitulo 3, versikulo 13. Kung maghari ba ang pagkamatarong ni ana igsong ni anang panahon na sa bag-ong langit o bag-ong yuta. 2 Pedro Kapitulo 3, versikulo 13. Apan sumala sa iyang saad, kita nagapaabot sa bag-ong langit o usa ka bag-ong yuta, diin nagapuyo ang pagkamatarong. Igsuon, maghari na igsuon ang pagkamatarong niya ng panahon na. Wala na sala nga mutungha, wala huna-huna nga dawtan nga mutungha, ang tanan igsuon matarong na niya ng panahonan. Magpuyo ta, uban sa Ginoo, hangtod na sa walay katapusan, hangtod na sa kahangturan. Nindot kay igsuon. Na ang pangutana karon, sunod igsuon nga pangutana, sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga atong pagapuy-an, atong natabtan makaigsunan nga wala nay kamatayon, wala nay kasakit, wala nay luha, lunlon kalipay. So kini nga gingharian karon, kini nga kalibutan nga atong gipuy-an karon kay giharian pa man ni igsuon sa mga taong dautan. So niara bang panahon na mga kaigsunan sa bag-ong langit bag-ong yuta, kang kinsa naman kini nga gingharian mga kaigsunan ang magapatigbabaw ni anang panahon na. Kay sa atong panahon karon mga kaigsunan, dunay mga nasod nga atong giilang nga hari, mas kusgan, mas powerful. Sa atong panahon karon ingon nila nga ang Amerika muna pinakagamahanan nga nasod, pinaka hari sa tanang nasod sa tibok kalibutan. Walay arang makaasdang, walay makapildi sa nasod sa Amerika. Ingon po dili nila nga ang China gitawag nila sleeping giant. So mga nasod nga hari sa kalibutan. So nining panahon na kang kinsa nga gingharian na ang magahari niining panahon na makaigsunan. Atong basahan ang pinadiyag 11 bersikulo 15. Nag-ingon among bersikulo makaigsunan, og ang ikapitong manulunda mihuyop sa iyang trumpita og sa langit dihay mga makusog nga tingog nga nag-ingon. Ang gingharian sa kalibutan nahimong gingharian sa atong Ginoo og sa iyang Kristo og siya magahari hangtod sa kahangturan. Unsa kuno kini nga kalibutan makaigsunan panahon sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kini nga gingharian sa kalibutan mahimong gingharian ni Kristo hangtod na sa walay katapusan. So in short mga kaigsunan, kay si Kristo naman ang hari niya ng panahon na naana ang tibuok pagkamatarong sa tanang tao. Wala na'y kamatayon, wala na'y kasakit, wala na'y pag-antos, lunlon kalipay ang atong matagamtaman niya ng panahon na. Pagkahayahay bagid day kay mga kaigsunan, kung mga luwas kita, kung makapuyo kita niining bag-ong langit o bag-ong yuta, nga naman buhi kita hangtod sa kahangturan. Niya ng panahon na mga kaigsunan, di na takabalo mo kaog karne. Atong pagkaon mga kaigsunan puro na gulay, prutas. Mauna na ang atong pagkaon, balik original dito sa tanaman sa Eden mga kaigsunan. So mao ni ang atong natun-an niini nga orasa akong balikon nga ang bag-ong langit ug bag-ong yuta kini mahitabo
Sa diha nga matapos na ang usa ka libo ka tuig nga bakasyon dito sa langit sa tanang mga matarong, oh, naa na dayon ang bag-ong langit ug bagong yuta, dayon kay naa naman ang bag-ong langit ug bagong yuta, ipagbalik sa Ginoo ang tanang mga matarong sa pagpuyo niini kalibutan, sakay igsuon sa bag-ong Jerusalem nga manaog dinhi niini nga kalibutan nga atong gipuy-an karon. Nga ni anang panahon na bag-ong langit ug bag-ong yuta na. Nga ang sukod igsuon sa bag-ong Jerusalem 2,400 kilometro kwadrado, pinadiyag 21 bersikulo 15 ug 16. So muna igsuon ang record. Then ni anang panahon na igsuon sa bag-ong langit bag-ong yuta, walay laing syudad nga magbarog ni anang panahon na kundi ang syudad sa bag-ong Jerusalem nga Lunlon Bulawan, ang dalan Lunlon Bulawan. Unya, yan ang panahon na banhaw na dayon ang tanang mga dautan, ang ilang gidaghanon sama sa bunbun sa dagat, ilang libutan ang syudad sa Dios, ang bag-ong Jerusalem, pero paulanan sila sa Ginoo og kalayong og asopre nga diin mo kini ang ikaduhang kamatayon ngadto kanila. Apil ang yawa, apil ang iyang mga anghel, apil ang tanang mga taong dautan nga dili iya sa Ginoo. Katong wala makabakasyon sa langit, sulod sa 1,000 ka tuig, moto sila may agom sa linaw nga karayo, human ni ana igsoon, mga himo silang abo. Og sa diha nga mahimo na silang abo, apil ang yawa, apil ang mga taong dautan, pati ang mga mapintas nga mananap, mini nga propeta, bakakon nga mga tao, igsoon pagkahimo nilang abo, unsay may tabo dayon, manggawas ang tanang mga matarong, maglumpat-lumpat igsoon sa kalipay, igsoon unsa kana kanindot nga panahon mga kaigsuonan. Manggawas ang tanang mga matarong sa bag-ong Jerusalem nga Lunlon Bulawan, kay ilang makita mga kaigsuonan nga ang tanang taong dautan nangahimo ng abo. O sa diha nga igsuon manggawas na sila, unsa man magbuhat na dayon silag balay. Oh, magtukod og balay, mananom og prutas, mananom og gulay. Siyempre balik ta normal igsoon. Mananom, bakante man na siya, wala pa may mga kwan. Aman ta mo kuhaan na og kwan kining na sidling brad. Daghang sidling sulod sa syudad. Daghan kayong sidling sa sulod sa syudad. Syudad sa Bagong Jerusalem, tuwa didto igsoon ang mga prutas nga nagkalain-lain ang bunga mga kaigsunan. Ang record igsoon sa Pinari 22 bersikulo 2, adunay bunga sa kahoy dito nga naghatag kinabuhi, 12 ka bunga, 12 ka klase sa bunga sa usa ka puno, unya mamunga kana siya matag bulan. Unya ang iyang dahon na dili malaya mga kaigsunan. Dili na malaya. Nindot igsoon atong puy-an dito sa Bagong Langit Bagong Yuta. Magtukod og balay, magtanom, unya ang mga babae dito mga buros na, mga anak na sa mga kaigsunan. Pero kada nga pagpanganak, wala na'y gol-gol nga naman. Kay sakit bagi kay rabag ng mga anak. Sa atong panahon mga kaigsunan, sakit mga anak. Ang sa kainan, di nagyug kumuusab. Naikanta igsoon, di nagyug kumuusab, kausa na lang. Igsoon, niya ang panahon na ang mga babae, mga anak. Pero wa na'y isoy kagulanan. Wa na'y kasakit. Di na mamatay ang mga bata nga matawon niya ng panahon na. Ang tao wa na'y kamatayon. Ang kanindot mga kaigsunan. Unya, pag-abot og Sabado, matag adlaw pulay, simba ang tanang mga matarong didto sa Jerusalem. Ang Jerusalem mga kaigsunan, Lunlon Bulawan, yan ang panahon ng Jerusalem, ang syudad, mahimo na din siyang simbahan sa tanang mga matarong. Ang tanang mga matarong mga kaigsunan, unom ka adlaw magtrabaho, ikapitong adlaw, simba ngadto sa Ginoo. Asa simba? Didto sa Lunlon nga Bulawan nga syudad. Tuwa didto makigtagbo kita sa Ginoo, ato siyang simbahon matag adlaw Sabado. Wala nay buta, wala nay bungol, wala nay piang, wala nay amang. Ang tanan igsuon, wala nay mga diferensya sa lawas. Wala nay diabetikon, wala nay hablaron, wala nay UTI-yon, wala nay igsuoy mga balatian didto. Unya ingon dito ang dahon sa kahoy nga naghatag kinabuhi tambal sa kanasuran. So atong gitunan nga kanang atambal igsoon dili sa diabetic, dili sa cancer, kundi dili sa atong height. Kita karon wala ta magkaparehas atong height, so dili gusto ang Ginoo nga naay discrimination. Ikaw putot lagi ka brad, wala na ito putot.
parehas na tanan kung unsay height ni Adan ug ni Eva, mausab ang atong mga height niya ng panahona. So kung ang imong height 5'2", 5'1", or 5 flat o 5'5", kung pilay height ni Adan igsoon ug ni Eva, mao na mo tubo ta didto mga kaigsunan. Kung kini atong height karon nga di na gid mo tubo, didto sa bagong langit bagong yuta mga kaigsunan, mutubo na ta mga kaigsunan, gikan pa sa bagong gikan pa igsoon sa bakasyon dito sa langit 1,000 years na manag-as na ta dito mga kaigsunan. Manag-as na ta dito 1,000 years nga atong bakasyon sa langit. O di taas na ta pag abot na to sa bagong langit bagong yuta, na tag-as na ta mga kaigsunan. Parehas na tag height. Onya ang mga bay dito mga anak na dayon sa bagong langit o mga yuta. Kay dito sa langit mga kaigsunan walay pagminyoay. Walay pagminyoay sulod sa 1,000 years mga kaigsunan dito sa langit ng Jerusalem, walay minyoay dito. Kay kung nay minyoay dito walay nay mga anak, di ba? Walay luna dito nga asa ka mo puyo para kuan. 2,400 guna ang kalawagon. Dako lang sa Pilipinas. Walay pagminyoay, wala gitugot sa Ginoo dito sa langit ng Jerusalem ang pagminyoay, ang pagpanganak dito na sa bagong langit ug bagong yuta. Kay magbalay naman, magtanom. So pwede na manganak ang mga babae. Dito sa langit walay pagminyoay. Kay dinhi pa sa kalibutan mga kaigsunan nay nangutana kang Ginoong Hesus nga dito ba sa langit na dunay pagminyoay? Ingon si Kristo walay pagminyoay dito. Dito sa langit, dito sa katulong langit walay pagminyoay. Pero sa bagong langit ug yuta mga kaigsunan naa na mga kaigsunan. Katong nangaluwas igsuon nga mga dalaga kulitaw pag abot sa bagong langit mga yuta, pangita na magparis. Katong mga balo nga asawa nga ang bana wala maluwas, unya ang bana ra poy naluwas, nas kamo nay magparis dito. Sa bagong langit bagong yuta. Pero within 1,000 years nga bakasyon sa langit mga kaigsunan, walay minyoay dito. Walay pagpanganak dito. Ang pagpanganak o pagminyoay mga kaigsunan mahitabo na sa bagong langit o bagong yuta, human na ang bakasyon dito sa langit. So igsoon, mauni ang atong gito na nindot kaayo, puy-an ang bagong langit o bagong yuta. So mga kaigsunan, kung gusto kita makapuyo ni ining bagong langit o bagong yuta, nga lunlon kalipay ang atong mabatnan ni napunana, wala na kamatay, wala na kasakit, wala na paghilak. Igsoon, kung gusto kita nga makapuyo niya na mga kaigsunan, mauni ang giingon sa Ginoo. 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 14. Busa mga hinigugma, sanglit nagapaabot man kamo niining mga butanga, paning kamuti gayud ninyo nga mahikaplagan kamo nga wala untay buling o hugaw o nga maanaa kamo sa kalinaw. Igsoon mauni ang handom sa Dios matag usa kanato nga sa di pa ni moabot ang panahon nga himuon sa Ginoo kining bag-ong langit mong yuta, atong paningkamutan nga kita makit-an o makaplagan sa Ginoo nga walay buling o hugaw sa atubangan niya. Kabalo kita igsoon sa unsang paagi nga kita mahimong dunay buling o dunay hugaw ato nang tun-an sa umalabot nato nga mapagtuon mga kaigsunon. Unsa nga kita mahimong hugaw atubangan sa Ginoo o unsang pag-unsa nga kita dunay buling atubangan sa Ginoo ato nang tun-an mga kaigsunan. So din hinatapos igsoon ang atong pagtuon. Hinaot nga ang Dios magapanalangin kaninyo mga viewers nga diin magapadayon kamo sa pag tan-aw niining ato nga mga gi-upload nga mga videos, pag subscribe, pag open ni atong YouTube channel Dalan sa Kaluwasan. Kini na lang inyong ebangelista sa social media, Brother Nelson Salban, magaingon kaninyo nga kung antaw mangita o gusto makabaton og kinabing dayon, musubay sa Dalan sa Kaluwasan. Magampo kita. Among dalaygon migugmaon na mga Dios, salamat kaayo sa kalampusan sa among pagtuon sa imo mga pulong. Nga diin mo kini maghatag kanamo og dugang kahibalo, kaalam na itungod sa imong pulong. Nga diin ikaw magahimo og bag-ong langit og bagong yuta, og kami naghandom o Dios kauban sa mga viewers nga sila naghandom usab nga magapuyo niini. Hinaot nga kami imong tabangan nga bisan sa among pagkamakasala niining panahon na mahimo kaming matarong ug maandam sa imong pagbalik, makaambit kami o Dios sa imong gisaad niya ng kinabuhi nga dayon. Ug makapuyo kami sa langit ng Jerusalem sulod sa 1,000 years ug human niana, makapuyo kami pagpadayon sa bagong langit ug bagong yuta nga kami magapuyo
uban na kanimo hangtod na unya sa walay katapusan. Salamat kayo di siyang pagdungog pagtubag sa pagkampo. Amo kining gipangayo. Salamatan madawat pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among Dios ug manuluwas. Amen. Wala na kita igong oras sa atong panag-uban, human na atong topiko. Hantod sa sunod nato nga videos, ayaw ninyo og kalimti. Padayon kamo sa pagsubaybay, sa pagtanaw, sa pag-views niya itong mga upload ang YouTube channel Dalan sa Kaluwasan. O kung gusto mo igsoon nga kanunay ma-update sa tanan nga i-upload nato nga mga videos, paki-click sa subscribe. Tuplo ka igsoon ang subscribe para nga notify ang atong mga video sa inyong mga cellphone, mga kaigsuonan. So, maing buntag, maing ugto, maing hapon, maing gabi, kanyang tanan nga naka-open ni atong video. Og God bless og pag-ayo-ayo kaninyong kamong tanan.